La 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 la. La la la. Luto si Mama Ani, oh. Magluto si Made. Sa rin patulgon guys para makasugod na jud ta sa atong sudan. Sige na rin hinunid katawa guys. Guys patugon. Saon man yan ako paglutoan karon. Maayong adlaw kanatong tanan o kaniana sa luko para magsugod na punta sa atong unang luto nga sudan. Atong sudan karon mao ang among luto ng chicken curry. Magtuo nga si Stephen Curry ang lutoon. Ang atong luto din mao ang chicken curry. Tawag chicken curry ang atong lutoon guys. So, pasensya ilang ninyo guys nga murag medyo saba tungod kay ang akong mga batos nananaw o TV. Oh, magsugod na ta. Kasan sa nina to guys? Sugod na ta. Oh, ano ko na to ang carrots. Sunod ang patatas. Uy, napawang ang tubig guys. So, ano na lang ta magkuha. Ang tubig kaya napawangan man. Tama na. Tapos, Alamas. So na guys, maghugas ang ato ang naghugas guys. Guys, magpanit na ta pero maghuwat pa ko sa magbantay aning ang bata kay nagpugos pa ang mother. Magsugod na tagpanit kay natulog na ang akong chikiting. Sugod na tagpanit. Kailangan mo kaya ang ako makisaya ko diba ko. Basta kayo na ko eh. Ano naman kaya ang tog na di kasama ng ibang okay. Kaya nagwapa na carrots. Sayang po kayo nagpuon o panit. So na huwag kami na pang patatas. Clap. Go. Pinahinay na po tagpanit kaya basi nga atong panit mapilog panit. Ini guys, mana? Ito ang atbat. Ano? Kasi yung dako ka lalain ko. Kasunod para mag-consume yung tao. Dapat untang kanang consume para rin sa karne. Ang sa bang malain sa karne. Ya. Dengan na lang juga guys. Hey. Guys, ang panit ang patatas, magpanit mga kuwan punta sa lamas. Sunod ang
Sabagay niya kaya. Basta ahos dyan. Bumbay, kailang dyan yung mata. Basig ang atong tudlo na mapil. Tagtag. Ang hiwa di ay. Kadakon sa paghiwa sa mga lamas. Ano, may omra. So, nagdagom ang akong mata, guys. Magluka na padong, pero wala ko din hanggang tapos. Hindi kurang daan o toothpick para dili sitinta na piyong atong mata. Hindi tukuran o toothpick atong mata. Maghiwag lamas kay aron po na dili na makapiyong. Guys. So, hindi ko tagsa-tagsa kay ano hindi pagkuhaan o panit daan kay masako na ang kaayo baga ang pang guys ba ano niya problem yun kaong di ta mabutog may inuga ko na to naan niya mamilip masama ko sa tututungan baga-baga na mag-jubing kanin na amusa lima ko pero masama ko sa tututungan nagulubong ito yung sao na lang guys expecting lang niya ano to sudan sang man guys kadong na magsik to ang kanina ito luha ron talagang pugnan akong luha ang mahuman mahimot yun yung muta ang luha na muganting mahimot muta so ano guys ano nagmanong na dyan lang po guys mga bigyan nyo binabandok-dukon ako lang ilan mo guys nagmanong mo maayo lakuan ko sa mga lamas guys duha-duha na mata naghiwa so mao na niya itong mga ingredients sunod ang manok. Ato sang patuwan. Atong ilunod ang patatas. Ato sang takuban hangtod maluto ang patatas.
sang tapuban o kadi. Sa una guys, nagluto sa kong mama. Maghilak jud ko kay sige na kong tayhok sa abukan. Nalubos pa jud ko ka haling. Na ang ko apa to? Ang naagit ko, naglit-check ko dito now. Now. Ano niya? Dugay kay musiga. Karon litik na. Anaon na lang sa amot pero sa una maghaling, magbugaha o kahoy para isugnog para makaluto. Kayo na to para absorb ang chicken powder chicken curry powder sa iyo na ko guys. Luto na ang atong chicken curry. So, ato na ang tilawan. Aron, lamian. Matilawan o unsay lami. Ano? Sa kapatatas. Isa lang sa kahiwa. Okay. Tilawan na nato. Ito ko yung pasok nila. Unod. Hindi ka mo ito na eh. Gusto mo unit sa tinidor nga sa'yo. Mga anak. Sinsya inadod. Tokkan ko. Lame kayo. Okay kayo. Guys, comment lang mo kung unsay inyong ganahan akong lutoon. So guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Bye!